Asa man to sila Maria, oy? Maria! Claire! Claire, matuta sa balay nila ni Kirara ba? Kay, paubanon na to siya manguha tanin yung mansanitas. Sige, may lagig mo uban. Nakasabaan to sa iyang mama. Kabag pabaya po yung matanong. Uban lagi na, kaya naman tayo sa buko. Ito man siyang tagaan. Hala, Claire, to ara si Kirara. Tawago na to. Sige. Kirara! Kirara! Uy, Maria! Claire! Ali! Nami ice candy, oh. Naon, kane? Kadali lang. Unsa na inyong gikaon? Ice candy. Mukaon ka, ani? Oh, kaon ko, oy. Yan na may laway. Sige lang. Gait ko, bi. Sige nga lang, Kirara. Kaya Sige, na naman ilaway sige. na ko. Sige nga nga. Nami kayo no. Hindi na, uy. Sige, ako amo. Sige. Kubanta, mga tagmansanitas, tagaan pataka. Asa man ta mga mansanitas? Dito ila tatay Pedro ba? Kay dagan kay ginog ang mansanitas. Sagay pa ko kay uban man ko. Sige, uban ko ha. Sige, mga na lang ni. Sige, tama. Tuma lang tayo, Maria. Sige, Di mo mama. Tanaw sa nakuha. Wala ko niyo sa likod. Pagdays mama. Gusto pala ko. Asa man to sila Maria, oy? Maria! Claire! Hoy, Kirara! Nami diri ah! Yaan man siguro ko nila ni Maria o ni Claire. Nanago man mi dito sa likod sa inyong sira sa likod. Ay, walang tiyog ko kakita ba? Maria, asa man nakita? Bro, wala ka kakita, ana. Oo, nya na may kural. Dili na kasabaan, ana. Dili man ta manulod. Manungkit raman ta. Sige, pwede na kita manungkit. Dali mo na, Oo, hinok naman na siya, Di atong kampyonan, di. Yun na po sa layo. Dili ka akong ako. Kirara, katong imabaw nga sa nga ba o ana kabini ko ba? Kana. Napa o, bibili na kayo. Kabiyunig yun. Eh. Sige daw, tanawa to ng hidra kay biraw na ko. Sige. Ano yun? Sige. Buta. Sige. Wala na ba hinog? Ganang sulong, oy. Gani, daghantay kayo, oh. Nga, tama na ni. Sama na na, oy. Papaday ta dito o. Dili na tama na dito eh. Basta may bitin ba? Makaakan niya ito. Sige, kaon na ta. Diyan. Ang tabi. Bukam na is. Nabi, tamit. Tara, nakaw na ta. Tara, bi. Magnut ka ino. Not ka. Kirara, manguli nami kay kaulanon naman. Sige, kay muli na po ko kay basi di ka matama si mama. Udara, tagaan ta ka. Tulo lang imo ha. Oh. Sige, bye-bye. Salamat, bye-bye.